Mayong gabi sa tanan nga nagasunod sa ato nga episode, Preparing the Way, the Remnant Church Role in the Last Days. Ang ato nga pagpasalamat sa Ginoo sa higayon nga gihatag niya kanato og ato pasalamatan nga kita adunay panahon sa pagpaminaw sa iyang mga pulong og makasangyaw sa pulong sa Ginoo aron ang mga katawhan ato ma-invitar paingon dito sa langit, mga kaigsunan. So, we are going to know our role, especially sa sunod ng mga adlaw, apan sa pagkakaron, ato nga padayunon sa pagtuon ang reference of faith. No? So, sa ato nga pagpadayon, mga kaigsunan, mga kapaglaom, let us pray sa gahom sa Ginoo. Our Father in heaven, we would like to ask for your heavenly wisdom to be endowed to all of us. Bless the topic tonight, today, and those who are listening, open their minds so that they will know more of the role of the remnant church in the last days. We continue to pray for your Holy Spirit. Use us today. Thank you for hearing our prayer in Jesus' name. Amen. Okay, ato nga tan-ahon mga higala, mga kaigsunan, ipadayon nato ang ato nga reference of faith kay kagahapon. Of course, we have talked it over, no? Naisgutan nato ang 1,260 years nga prophecy nga nagsugod ni atong 538 hangtod sa 1798. God revealed the remnant of the seed of the woman pagkahuman ni anang higayon, mga higala, mga kaigsunan. So diha nitungha ang salin nga iglesia. Anyway, unsay nahitabo ni anang kapanahunan. Of course, sa 1,260 years, daghan ang nahitabo, ang babae, ang tinuod nga iglesia, tuwa na hinuon sa kamingawan. And the Lord has prepared a place there. No? So this was labeled as the Dark Ages, mga kaigsunan. And unfortunately, there was a union between the church and the state during this time. Let's talk it over para nga maandam ang matago sa kanato. No? Gitawag kini, gina-label kini as the Dark Ages. So ato padayonon sa pagtuon ang karakter sa remnant so that we will be reminded og sa tanan nga nagasunod karon sa ato nga episode, we are hoping nga sa ato nga pagtan-aw niini sa tagna, masabtan nato, no? Ang plano sa Ginoo o ang ato nga papel sa katapusan nga panahon. Ang pure woman in white is representing the church, of course. Si San Pablo nag-ingon niini that I promised you to one husband. Sumala sa iyang sulat sa mga Kristohanon dito sa Corinto. Nga giandam niya, nagsaad siya kanila sa usara ka bana. Mao kini si Kristo, so that I might present you as a pure virgin to Him. So, aron nga mahimo nga kuan sila, no, putli nga berhin at ubangan sa Ginoo. This means nga walay buling, this means nga walay mga sagol nga mga pagtulunan, this means nga ang ilang nga pagtuo kanunay diha na sentro sa Ginoo, and they based their belief as being pure on the Bible and the Bible alone. So dinhi, nakita nato ang prophecy sa remnant of the woman and their seed diya sa Revelation chapter 12 verse 17, 19:10, and of course balik dito sa 10 to 11 kay ang Revelation 10 to 11 mao kining mensahe nga gihatag kanato nga pinaagi sa pagtuon nila sa basahon sa Daniel. Nasabtan nila ang sanctuaryo bago pa kaganina giisgutan ang sanctuaryo that there is a literal sanctuary in heaven. Og usa kini sa pinakauna nga gitudlo sa salin nga iglesia. And this is very important because Jesus now is there in the most holy place of the heavenly sanctuary. Pagkahuman sa 1798 sa mga 1800, diha nigimaw ang daghan nga mga opportunity to study more of God's Word. O sa daghan nga mga pagtuon, usa sa ilang nakita mao
ang Daniel 8:14. Giistudyohan kini nga nagsugod kini didto sa 5th century paingon gayod sa 1844 mga kaigsunan, totaling to 2,360 years. O kung imo tan-awon, the prophecy of the remnant church nasulod diha sa 2,300 days kay nagsugod man siya sa 538 AD paingon sa 1798. Ato na tan-awon didto sa unahan ang katumanan niini nga tagna so that we will understand well sa plano sa Ginoo. Ato balikon ang tagna mahitungod sa salin nga iglesia. And the dragon was wrought with the woman, suko ang dragon sa babae, o nakigubat siya. Niadto siya sa pakigubat sa salin sa iyang binhi o sa iyang kaliwatan. Sila nga nagabantay sa sugo sa Dios o nagahupot sa panghimatuod ni Jesus. So this is well revealed by Jesus to us so that nga makaandam kita na ining nagakahingapos ng panahon. And telling of what is the testimony of Jesus, sa Revelation 19:10, the angel told John that the testimony of Jesus is the spirit of prophecy. Maukining ang remnant, nagadala siya sa mensahe sa tulo ka manulunda diya sa pinadayag 14, gikan sa 6 paingon sa 14. Of course, I do not have time to reveal that to you, pero dinhi mga higala, mga kaigsunan, the Bible is telling us that the angel representing the remnant church, niining kapanahonan, sila nagadala sa mensahe sa Ginoo. That is why, there, sa konklusyon ni Ana, nag-ingon ang manulunda, here is the patience of the saints. Ani ang pagpailob sa mga balaan. Ang mga balaan dinhi, mga buhi, mga kaigsunan, no? Here are they who keep the commandments of God and the faith of Jesus. So, ania sila nga nagabantay sa sugo sa Dios o nagahupot sa panghimatuod ni Jesus. So, ginabalik-balik na to, mga kaigsunan, ang karakter sa remnant church or woman, nagabantay sila sa sugo sa Dios. They keep the commandments of God. And they have the testimony of Jesus, which is the spirit of prophecy. Now, karong gabi una, ato nga tan-awon kining commandments of God. Unsa kini nga mga butang nga dapat nato matun-an. What is the commandment of God? Ato na siyang hisgutan, pinaagi sa usa ka introduction, may tungod sa record sa balaang kasulatan diya sa Mateo kapitulo 19, versikulo 16, no? Ngadto sa 19. Aduna dihay usa ka tawo nga nagduol sa kang Ginoong Hesus. Og nangutana siya, magtutudlo, "Teacher, what good thing must I do to get eternal life?" O nangutana siya unsay maayo nga butang nga iyang buhaton aron makadawat siya og kinabuhi nga dayon. Og nitubag si Ginoong Hesus, ingon niya, if you want to enter life, keep the commandments. O to Jesus, the commandment is very important. Nganong importante kini? Kay mao naman ang iyang giingon sa mga tinunan niya, if you love me, keep my commandments. Unsa man ang naa sa commandment? Unsa ang naa diya? So let us try to look at the 10 commandments. Mao kini ang karakter sa babae. Mao kini ang iyang basis sa iyang pagtuo. Ania, mga higala, mga kaigsunan. And it is found in Exodus chapter 20, verses 3 to 17. Og diha, mabasa nato mga kaigsunan. Ato ni tagsa-tagsaon so that everybody will know what is this. Ang pinakauna nga na-record diha sa balaang kasulatan, you shall have no other gods before me. Dili ka magbaton og laing nga mga Dios sa atubangan ko. That is the instruction of the Lord sa iyang mga katawhan, mga kaigsunan. Wala na'y laing Diyos sa atubangan niya. So kung magbaton ka og laing Diyos sa iyang atubangan, this is a violation to God. It means to say nga wala ikaw nagaalagad diya kaniya. Nowadays, daghan nga klase sa Ginoo o sa Dios nga mobabag sa atong pag-alagad sa Ginoo. Ang ikaduha, ingon niya, you shall not
make any graven image, nor any likeness of anything that is in heaven above, or that is in the earth beneath, or that is in the water under the earth. Dili ka magbuhat og usa ka larawan nga linilok bisan sa dagway sa bisan unsang butanga nga atoa sa itaas sa langit o naa diya sa ilalom sa yuta kun anaa sa tubig sa ilalom sa yuta. Unsa may buti pasabot ini? That means to say nga ang Ginoo sa iyang sugo nag-ingon kanato nga dili ka maghimog larawan, dili ka magkulit niini, mohimo niini. Kay this is the instruction of God. You shall have no other gods. Wala na laing Diyos nga imong buhaton. Siya ra gyud ang imong Diyos. Ang Diyos sa langit, mga kaigsunan. So this is very specific to the Lord. Ingon niya, you shall not bow down yourself unto them. Dili mo iukbo ang imong kaugalingon kanila, ni mag-alagad kanila, nor serve them. For I, Jehovah your God, am a jealous God. Mao kini ang address po ni San Pablo sa mga Kristohanon dito sa Corinto, representing the love of God. I am jealous with a godly jealousy. Nga ang Diyos abughuan, mga higala, mga kaigsunan. Nganong abughuan siya? Ang pagkaabugo niya, that is realized sa symbol sa iyang relasyon sa iyang iglesia. It seems nga ang Ginoo aduna siya'y minyuan, mga higala, mga kaigsunan, mga kapaglaom, no? So try to look at this. Kay ako si Jehova nga imong Dios, bao ang Dios nga abuguan. So God is a jealous God. God would like to be served, sa iya ra gayud kita mo alagad, mga kaigsunan. So dinhi ang remnant church nga gitagna sa balaang kasulatan, nagatuman sila sa sugo sa Dios. Kay ingon ni Ginoong Hesus, no? Dili mo iyukbo ang imong kaugalingon diya kanila. So dili ta maghimog mga larawan. And it is sad to know nga sa atong kapanahonan karon, ang mga katawhan nagahimo mga larawan, nagasimba mga larawan. If you remember, sa diha nga sa una gayud nato nga episode, ato gitrace ang mga asa nagumikan ang remnant, mga kaigsunan, ang salin nga iglesia. Nabase kini sa Israel. Unsay pinakadako nga sala sa Israel? Nagsimba sila og mga Diyos-Diyos. Idolatry against God. Nagsimba sila, gipuli na nila ang pinakadako nga showdown didto sa Carmel. Nga si Prophet Elijah gihagit na ni Hari Ahab og ni Jezebel og sa ilang mga kaparian nga nagasimba na sa kang Baal. Nagasimba og Diyos-Diyos, mga higala, mga kaigsunan. That was the greatest sin. Pero may nabilin nga city mail nga wala gayod nagsimba sa kang Baal, ang Diyos-Diyos, ang Diyos nga gihimo ra nila nga batok sa sugo sa Diyos. Number 3, you shall not use the name of your God in vain. Dili nimo pagagamiton ang ngalan ni Jehova nga imong Diyos sa pasipala. Kay si Jehova dili mag-isip nga wala sala ni adtong nagagamit sa iyang ngalan sa pasipala. You shall not take the name of the Lord in vain. Meaning to say, ang vain diha, mga kaigsunan, pagpasipala, no? Ang pagpasipala nagapasabot nga pag-angkon kini sa katungod og prerogative ragayod sa Ginoo. Dunay duha ka major thing nga si Jesus pamatukan. Wala nalipay ang mga Hudiyo sa iyang kapanonan because they claimed that Jesus sinned blasphemy, nga si Jesus nakasala og pasipala. Because there was a time when Jesus said, I and my Father are one. Bato nila unta si Ginoong Jesus. But then Jesus said nga, ako og ang amahan usara, because Jesus was the Son of God. So, sa napulo kasugo sa Ginoo,
Ang ikatulo, dili nimo gamiton ang ngalan sa Dios sa pasipala. But then today, in our days, even here in the Philippines, there are certain people who are claiming nga sila anak sa Diyos. Of course, address ka na sa tanan sa atoa, kay kita nga nagatuo ka sa Diyos, mga anak man kita sa Diyos. But then, here is somebody who is claiming that he is really the Son of God. Oh, ato ni siyang tadaon, mga higala, mga kaigsunan, because this is the basis, the reference of faith sa remnant. Wala nila ginapasipalahan ang Ginoo kay sila nagaalagad sa Ginoo. Number 4 sa napulo kasugo sa 10 Commandments. Ingon niya, remember the Sabbath day to keep it holy. 6 days you shall labor and do all your work, but the 7th day is the Sabbath of the Lord your God. Hinumduman mo ang adlaw nga igpapahulay aron sa pagbalaan nini sa unom ka adlaw magbuhat ka og buhaton mo ang tanan nga imong buluhaton. Apan ang adlaw nga ikapito, mao'y usa ka adlaw nga igpapahulay alang kang Jehova nga imong Dios. Ikapito nga adlaw, mga kaigsunan. That is the equivalent of Saturday in our days now. Og dili ka na malalis, bisag unsaon pa. Dagan sa mga tao nga tuison nila nga ang ikapito daw Lunes, ang ikapito daw Domingo, whatever thing you are going to do. Kung ikaw edukado, kung ikaw naka-eskwela, kung ikaw nasayod niini tanan, dili na nimo pwede mapulihan nga mahimo ng Domingo ang adlaw nga igpapaulay. Nga mahimo ng Biyernes ang adlaw nga igpapaulay. Nga mahimo na siyang laing adlaw except the 7th day, which is Saturday in our days. Mao ka ng ikaupat. Kini siya ang upat, mga kaigsunan. These are pertaining to our relationship with God. Dili ka magbaton og laing Dios, dili ka maghimo og mga larawan, and so on and so forth. Now, here comes, no? Of course, wherefore Jehovah blessed the Sabbath day and hallowed it. Nga naman, in 6 days, He made the heaven and the earth, the sea, and all that is in this world. Mao nang giingon diya sa ikaupat. O, karon ato tanahon ang ikalima. Unsay giingon niya sa ikalima? Honor your father and your mother. Pasidunggi, tahura ang imong amahan o ang imong inahan. Aron mo magahataas ang imong mga adlaw sa yuta nga gihatag kanimo ni Jehova nga imong Dios. Okay? So that your day will belong upon the land which the Lord your God gives you. It is very important nowadays that part of longevity is you honor your parents. You respect your parents. Sa pagtuon ni mga kaigsunan, it was found out that those children, that those people who are respectful, who honor their parents, they have longer life, mga kaigsunan. Kay saad kini sa Ginoo diya sa napulo kasugo. Ikaunom, you shall not kill. Dili ka magpatay. But Jesus said diya sa Matthew 5, nga bisan nasuko ra ka sa imong igsoon, nasuko ka sa imong silingan, o nasuko ka sa imong isig ka tao, samara nga ikaw nakapatay. You shall not commit adultery. Mao na kani ang giingon sa balaang kasulatan, because it seems nga ang marriage has been the relationship nga symbol sa Ginoo sa iyang mga katawan. So that the Israelites sa ilang kapanahonan, mura og nakahimo sila sa ginatawag nga pagpanapaw espirituhanon, tungod kay nagsimba man sila og laing Dios. Nagdawat sila og laing mga Dios nga dili na si Jehova, dili na ang Dios nga gialagaran sa Israel. Dili ka magpanapaw. But Jesus said in Matthew 5 nga kung nagtutok lang ka sa usa ka tinuga and then nagdulot diya ang imong mga mata, nakasala na ikaw sa pagpanapaw, mga kaigsunan. That is how Jesus expounded it, explained it. Nga ang espiritu sa napulo kasugo is there, mga kaigsunan. So, importante kini. That is why, katong mga katawan, dapat atong higugmaon ang atong isig kabana
o isig kaasawa. Number 8, you shall not steal. Dili ka magpangawat. Ang uban doon ay mga petty thievery, no? Or thieves. Nga, ginagmay lang, ang ballpen diya sa ilang opisina, dadon nila, and many other things, mga petty crimes. Pero this is stealing, mga kaigsunan. Diya sa mga Kristohanon, sa Malakias, sa panahon sa Israel, they were charged by God. Nga nakapangawat sila diya kaniya. Diya sa Malakias 3, sa unsa, nga butang nga nakapangawat sila, through their offerings and their tithes. As I studied the Bible, mga kaigsunan, hilabihan kadaghan ang offering diya sa Israel. I counted it. It's nakaabot ko sa 19 ka offerings. Dili basta-basta kadaghan sa mga offerings. Sa ato karon, ang ginahangyo ora sa Ginoo is voluntary offerings, sacrificial offerings. Kamo nga nagasunod, and you have heard the seminar that we are doing. Diha sa discipleship, stewardship, kay manglakaw kita, iwali na to ang maayong balita. And this is one way karon sa ato kapanahonan that we have this approach. Kay sa ako nga pagtuon, ang function sa usa ka tinun-an o usa ka pinialan, pareho ra. And then sa balang kasulatan, pareho ra pod ang ilang origin. They are a servant of God. They are slave of God. Tag-iya ang Ginoo diha kanatong tanan. And if we are follower of Christ, His disciples, His servant, mga pinialan kita. That is why, dasig na to nga ang tinuod nga tinun-an, matinud-anon nga pinialan. A true disciple is a faithful steward. So dili ka magpangawat. Atong ihatag sa Ginoo ang iha because He claimed the tithe, and that there are required offerings which the Lord is asking us, we help His cause. Kita nga mga anaa sa espiritu sa Ginoo o sa diha nga ato nasabtan ang atong papel sa salin nga iglesia. Ato kini hinumduman, do not steal. Number 9, you shall not bear false witness against your neighbor. Dili ka magsaksi og bakak batok sa imong isig ka tao. This is very clear. Padaghan kayo ang nagalipat-lipat karon. They are using logic, they are using arguments, they are using such a kind of speech nga sa diin ilang madula-dulaan ang tao, mga higala, mga kaigsunan. Nagasaksi silag bakak, no? Adunay mga term nga gi-apply na sa atong kapanahonan. Gitawag nila nga half-truth. Unsa nang half-truth? Tunga ra sa kamaturan. Kung tunga ra sa kamaturan, kulang kina because Jesus would like to have the final truth, 100% truth. Ingon niya, you shall know the truth, and the truth shall set you free. Number 10, you shall not covet thy neighbor's house. You shall not covet your neighbor's wife, nor his manservant, nor his maidservant, nor his ox, nor his ass, nor anything that is thy neighbor's. Sa ato pa, dili ka maibog sa balay sa imong isigatao, sa asawa sa imong isigatao, sa sulugoon niya nga lalaki, sulugoon nga babae, sa iyang mga baka, mga asno, o sa unsag butanga, sa iyang mga kahayupan, o ang tanan nga iya sa imong isigatao. You shall not covet. Pero unsay nagakitabo karon? Daghan mga tao moangkon nga bisag dili ilaha nga luti, ilang ang kunon nga ilaha. Bisag dili ilaha, maingon sila nga ako ni. No, you shall not covet. The Bible is very clear about that. Dili ka maibog sa butang nga dili imo. Kung walay imo paningkamot, pagtrabaho, kay ingon sa balang kasulatan ang ikaupat kasugo nagkanayon, onom ka adlaw magbuhat ka. And what are we doing? Nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. Nag-ingon si Jesus sa iyang kapanahonan, but seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Diya sa Matthew 6:33. So ang tanan igadugang ra, basta kita magasunod diya kang Ginoong Hesus. So, ang napulo kasugo, kung imo tanawon ato isummarize, you shall have no other gods before me. You shall not make any graven image, nor any likeness.
You shall not bow down unto them. Ato ni painumduman mga kaigsunan, For I, Jehovah your God, am a jealous God. You shall not take the name of the Lord your God in vain, which is blasphemy. Dili unta kini nato hinumduman mga kaigsunan. And then remember the Sabbath day to keep it holy. Kini siya nga upat mao kining primero sa napulo ka sugo. Gisulat kini sa pikas nga papan nga bato. Kay ang napulo ka sugo gisulat sa duha ka papan nga bato. Ang primero upat. Dagan sa mga illustration nga makita nato diha nga lima-lima gayud. It is not. Kay kung imo tanahon kining upat nga nag-una, this is our relationship to God. Mao na nga sa kapanahonan ni Ginoong Hesus gipangutana siya, which is the greatest law or the greatest commandment. Ingon ni Ginoong Hesus, you shall love the Lord your God with all your heart. Kining napulo, kining upat, mao ning buot ipasabot ni Ginoong Hesus. And then ingon ni Jesus, you shall love your neighbor as yourself. Mao nang ika-lima hangtod sa ika-napulo mga kaigsunan. But then, let me share with you sa mga butang nga atong i-saysay dito sa unahan. Number 5, honor your father, tahura ang imong mga ginikanan, aron mo taas ang imong mga adlaw sa yuta, you shall not kill, you shall not commit adultery, you shall not steal, you shall not bear false witness against your neighbor, and you shall not covet your neighbor's house, your neighbor's wife, your neighbor's servant, their animals, and anything that they owned, because that is not yours. So, dili kita maibog niini nga mga butang mga kaigsunan. It's very, very important nga ang napulo kasugo gibuhat sa Ginoo, the moral law, gihatag sa Ginoo sa iyang katawhan aron nga ang mga tao maghigugbaay ang usag-usa, mag-aalagad sa Ginoo nga wala nay problema. As I have made my research, perting daghana sa mga balaod nga gihimo sa tao mga kaigsunan. There are more than 30,000 laws nga gihimo sa tao. Pero tadawa ang ato nga katilingban karon. Ga problema kada adlaw na ikawat, kada adlaw dunay patay, nagaaway ang mga magtiayon kay ang usa naay iyang lain na pod, gitawag ka na nga uban nga naana po siya gilabing-labing lain. It is so sad that these 10 commandments has not been followed by the populace. Has not been followed. Nga naman, usa sa mga butang siguro kung imo tadawon mga kaigsunan, no? Looking back sa pagsugod gayud, sa tagna nga ang babay tuan na sa kamingawan. Unsay natabo? During the Dark Ages. Ato tanawon mga higala mga kaigsunan nga during the Dark Ages, mao ka ng panahon sa expansionism, sa panahon sa mga new discoveries dito sa Europa. The people in Europe were thinking nga sila ragyoy hawod ni ana sa kalibutan mga kaigsunan. And then they started to think nga ilag i-expand. You know, there was a time nga ang mga tao dito sa Europa naguna-una nga ang kalibutan is flat. And then ang mga tao dito nagahuna-huna nga kung muadto ka dito sa unahan sa dagat, mahulog ka og dunay may tabo nimo, siguro mamatay ka, kaunon ka sa dragon, and you cannot get back home. Mao na nga mahadlok sila mga kaigsunan. But then there was a time nga gamhanan kayo ang Espanya ni anang kapanahonan. Ang iyang karibal mao ang Portugal. In the 16th century, sa diha nga adunay age of discovery, niining kapanahonan, as I studied during the Dark Ages, what happened to the Philippines? Nianang kapanahonan. Oy, giklaim kita, no? Si Hernando Magallanes, nga sa in English, si Ferdinand Magellan, maunang tinuod niya nga ngalan, kay siya usa ka Portuguese, apan nag-naturalize siya nga Espanyol, ang iyang pangalan, si Hernando Magallanes, sa ato mga libro, nahimo na siya si Ferdinand Magellan, gifinance ni King Charles during the time. O human sa
pila ka mga panahon, nianhi sila din sa Pilipinas. Ang mission actually nila is to look for the Spice Island. Si Magellan, sumala sa ato nga research, doon na siya upat ngadto sa 5 ka mga misyon. Pero ang gipagawas ra gyud nga misyon mao kanang pagpangita sa Spice Island. Of course, he has to expand the faith of his kingdom. Niyan ang kapanahonan. Niining kapanahonan, it was the Roman faith nga maoy nagpatugbabaw sa Europa, and Spain was one of the strongest and mightiest, the richest so far, no? Ang iyang rival mao kining Portuguese. Gitunga nila ang kalibutan sa ruta diha sa kadagatan. Ang gikan dito sa Europa, passing by the eastern side diri sa India, iya sa Portugal. Ang gikan sa Europe, paingon diri, passing by the western road, iya sa Spain. Og sa diha, ingnon lang nato nga na diskubrihan sa mga katsila in the name of Spain ang Philippines. But then the Philippines was there already. Dili pa Philippines ang ato nga pangalan niya na. But then we are here already. Ang ato mga lulo, mga lula na nga daan. And they claim the Philippines in the name of Spain. Of course, ang mga katsila dayon, they tried human nga sa 5 ka barko o saang nakabalik dito sa Espanya, human na ana mga higala, mga kaigsunan, they tried to evangelize our natives here. So, gi-introduce ang Catholicism. Pero nasayod ba kamo nga ang mga tao dire ni anang kapanahonan, mga matinuo na nagasimba na sa Diyos? And one of the book that I have read, ang emisary, ang usa nga gisugo ni King Charles, ni King Philip II. Kay pagkahuman ni King Charles, ang iyang anak nga si Felipe, nahimo man nga hari sa kasaysayan, gitawag siya nga si King Philip II. Nahimo siyang hari sa mga katawhan diri sa atoa. Ang Pilipinas niya ng kapanahonan, probinsya ra sa Espanya. Mao kana nga silang Dr. Jose Rizal, silang Juan Luna, o ang uban pa nga mga scholar diri sa Pilipinas nga mga adunahan naka-eskwela dito sa Espanya. And then, here comes the church. Walay mahimo ang mga katawan diri because they introduced the church. Unsay gi-introduce dinhi? Number 1, nga kung ato tan-awon mga kaigsunan, diya sa napulo kasugo. Doon na pag-introduce nga pwede na masimba ang mga larawan. Nag-ingon ang napulo kasugo, dili ka magsimba og mga larawan. Dili ka maghimo og mga larawan. Pero ang Pilipinas karon try to think about it. That is why gusto nako nga matutukan ninyo, every televiewers nga nagasunod karon sa ato nga episode, try to think it through. Na sa napulo kasugo, gi-reveal ni Ginoong Hesus nga ang remnant magapadayon sa pagtuman sa sugo sa Dios. Pero unsay gihimo sa mga katsila dinhi, gi-introduce nila ang pagsimba sa mga larawan, which is against God. Ikaduha, gitudlo nila nga ang isimba Domingo na, dili na adlaw nga ikapito. That is why we are keeping Sunday here. Ang simba sa mga tao, majority sa mga tao, nagasimba na kung Sabado. But then very interesting. As I read history, usa sa mga guwapo kayo nga nakaplagan nako, mao ang usa sa sulat ni Don Maldonado nga iyang gipadala balik sa kang King Charles dito sa Spain. It was dated 1570. By the way, ang mga katsila nagdominar sa Pilipinas ni adtong 1565. Officially, sumala sa ato nga mga libro. Katong 1521, maotoy pag-agi nila dinhi, namatay man si Magellan dinhi, na patay siya dito sa Mactan because Lapu-Lapu and the rest of his companions, dili nila gusto nga i-recognize ang King of Spain nga maoy magdumala dinhi.
Kay layo ra kayo Europa, mga Western people, they are so far. So, gi-introduce nila ang ilang Diyos. Ang mga tao diri usara ang ilang Diyos. And it was very interesting. Abi ninyo unsay sulat ni Don Maldonado, wala na ako mabuta. Kuan diri sa screen. Sa iyang sulat ingon niya, mahal nga hari, majority sa mga tao sa Luzon, kay sa Luzon sila na base. Kay pagkahuman nila sa Cebu, niadto sila sa Bohol, and then they tried to occupy the major islands except Mindanao. Dito, nag-headquarter sila sa Luzon. Dito sa Luzon, nakita nila nga ang majority sa mga tao sa sulat niya sa hari, majority mga Hudiyo o mga Muslim. Muna nakauna diri sa Pilipinas, ulahira ang mga katsila. Of course, ang mga katawan karon mag-ingon na nga, ingon ani, naanad na manggod, of course, for 300 years. Mao kining gitudlo diya kanato. So gitudlo nila nga ang larawan pwede simbahon, ang adlaw nga igpapaulay, Domingo, and then sa mga pagkaon. You know, it was surprising nga mag-ingon si Don Maldonado nga ang mga katawan diri, majority mga Muslim o mga Hudiyo. Let me share with you some things which are common to these people. Nasayod ba kabo that before the Spaniards came to the Philippines, ang ilang adlaw nga igpapaulay nga ginasimba, Sabado. Kaya ang mga Hudiyo ang ilang simba Sabado. Dihapon sa Quran, kung imo tan-awon, ang ginapadasig diha nga adlaw nga igpapaulay, Sabado. So Sabado ang ila nga simba mga kaigsunan. Ikadua, kining mga tao nag-aalaga dira sa usa ka Dios. Ang Dios dito sa Luzon gitawag nila nga si Bathala. Ang Diyos diri sa Mindanao, gitawag nga si Laon. Pag abot sa mga Muslim, gi-introduce nila si Allah. Dito sa Visayas, mao gyapon. Ang Diyos nila dito, mao si Aba o si Laon. Usara ka na sila. Okay? Pero si Bathala, si Laon, si Aba, si Allah, o ang Yahweh, nga Diyos sa Israel, o Diyos sa mga Hudiyo, o sara na siya ka Diyos, lain-lain lang ang ilang pagtawag. But there is only one true God. Sila nagasimba sa usara ka Diyos. Karon kay gi-introduce ang daghan mga larawan. Of course, there are two kinds of religious people here in the Philippines. Doon na po yung mga fetish believers. Religiously, gatuo sila sa mga diwata, sa mga anitos, and many on. So sayon lang kayo, niining grupo sa mga tao, pagdawat, sa mga larawan, sa mga santos. Because it would be equivalent sa ila, ay, maudene. So, it is easy. But now, we should understand that during these years, sa 1,260 years, kay nasulod diha sa 1565 hangtod gayud sa 1898. Ang pagdubala sa mga katsila, ang ilang gi-introduce nila ang ilang faith, o ang mga katawhan nato diri, of course, they accepted that. No? Gidawat nila. So, usa na siya sa mga major thing. Unsa pagid ang common nila? Gatuo sila ng ilang amahan si Abraham. O si Abraham, mauning ilang giila nga Diyos. Karon kay ang Ginoo. Ang Diyos sa mga Hudiyo o sa mga ang ilang kaluluhan o ang ilang giilang amahan si Abraham. Giila po nila ang mga Muslim o ang mga Hudiyo nagapatuli mga kaigsunan. Mao ni nga mga butang Eden, ang mga Hudiyo o mga Muslim mula nagakaon og baboy. Ang mga Hudiyo o mga Muslim naga-observe og mga fiesta o festival. Karon kay gi-introduce man diri sa ato ang fiesta. And what is very interesting pag-introduce niini sa mga katsila, kay naa gayud sa mga fiesta butangan gayud og dagko nga litson diha. Ang baboy diha. So, alanganin ang Muslim muduol dito, alanganin ang Hudiyo muduol dito, because they do not eat pork. Pero sa balaang kasulatan, naa ka na. Nganong ingon ani ang ilang pamatasan? It is because they have their basis of faith. Karon, sa ato kapanahonan, moingon naman ang mga katawhan nga kung unsa ako namatan, mo'y ako pagkamatyan. Yes, that's true.
But then, have you consider nga sa pag-introduce sa mga katsila sa ilang pagtuo diri kanato, ang pagtuo di ay diha sa mga Hudiyo, ang pagtuo diha sa Islam na ay comparison o sara, but then everything should be based on the Word of God. So dinhi mga kaigsunan, that is what happened, no? The church was in the wilderness, na corrupted ang mga pagtuo diri sa to. That is why we need to focus on the Word of God so that we can reconcile to God, accept Him as our Lord and Savior. So, mauning naitabo sa Dark Ages. So, dito sa Europa, unsay naitabo, what happens when there is no separation between church and state? Kaya sa pag-ani sa mga katsila dinhi, usa ra man ang simbahan o ang estado. Sila ra man tanan ang padagan. History reveals that when church and state unite, the rights of the people are trampled on. Mo kada luoy kayo tong mga kaigsunan nato nga dili sila mudawat sa bag-o nga pagtulunan. Okay? Tuwa sila sa bukid, and some of them, of course, giingnon lang nato nga mga nitibo. So sa history, especially dito sa Europe, mao nang nagakahitabo. The minority of the people are trampled on. Ano man, gamay raman mo, majority man may, kami ang murol. Of course, that is democracy. But then time will come nga mahagit kita sa atong pagtuo sa Ginoo. So what happens to the law of God niining kapanahonan? Of course, doon na prediction nga daan, nasabtan na sa mga katawhan, mga kaigsunan. Niya, paspason lang nato, no? Si Daniel nagpredict sa iyang kapanahonan about 600 years before Jesus Christ. He will speak against the Most High and oppress His holy people and try to change the set times and laws. And the holy people will be delivered unto His hands for a time, times, and half the time. Mao nang 1,260 days. Pero dinhi, gi-change niya ang balaod sa Dios. Usa sa gi-change niya, nga dili ka magbaton og laing Dios, atubangan ako, nga dili ka magbuhat og larawan. Ang adlaw nga igpapulay iyang gi-change. Ang napulo ka sugo, giusab mga kaigsunan. And many more, I'm going to talk that on that, no? Pero dinhi gusto lang nako ipasabot kaninyo nga kung magbalik ta sa panahon sa Dark Ages, unsay may tabo kung mag-usa ang estado og ang iglesia. Luoy kayo, no? Sumala sa kasaysayan, sa diha nga, si Liabangka, for example, nag-ingon sa history, to the succession of the Caesars came the succession of the pontiffs in Rome. When Constantine the first, no, left Rome, he gave his seat to the pontiff. Sa primero maayo ang igo, mga kaigsunan, but then later on, nabaguhan, dunay political power na, no? And then, later on, sa 538, nga diya nagsugod ang sumada na to sa 1,260 years, according to Dr. Scoff, si Vigilus ascended to the papal chair. Actually, si Vigilus, bodyguard ni siya ni Theodora, ang asawa ni Emperor Justinian. But then anyway, he ascended there, so making it nga niyan ang kapanahonan na himong influential ang simbahan. Niyan ang kapanahonan. Of course, nahuman kini sa 1798. Unsay nahitabo sa 1798? Si Pope Pius VI was forcibly deprived of his office. He was deposed and carried into exile to France by Napoleon Bonaparte. Sa usa sa mga gisulat sa kasaysayan, Christianity became known as the religion of the Roman Empire, changing it from paganism. And then, Christians who existed during the Dark Ages might be described as baptized paganism. I hope nga sa sunod ma-present nako kini sa inyo, no? We hope nga may panahon pa ta. But then, mga higala, mga kaigsunan, sa tanan nga nagasunod ni ining ato episode, Jesus always leads to obedience. Ang remnant church, iyang
gihatagan og characteristics. Sila nagabantay sa sugo sa Dios. They keep the commandments of God. And if you obey Jesus, as He said, I am the way, the truth, and the life, siya magalid ngadto sa atong pagtuman sa iyang sugo. We cannot keep the law within ourselves. Only Christ can do it. He will help us kung ato siya dawaton nga atong personal nga manluluwas. Diya sa Hebrehanon, nagpadasig ang magsusulat sa mga Hebrehanon nga nagkanayon siya. And once made perfect, this is about Jesus. He became the source of eternal salvation for all who obey Him. So katong tanan, nga mga katawan, si Ginoong Hesus nahimong hingpit o nahimo siyang tinugdan, tuburan. Siya ang source sa kinabuhi nga dayon sa ato nga kaluwasan, sa tanan nga nagatuman kaniya. Try to think it. Kamo karon nga nagasunod niining atong episode. Try to think. Doon na ba'y larawan sa inyong balay? Ang larawan ni Jesus, mo'y atong ipatugbabaw. Ang adlaw nga igpapulay is very important. I'm going to talk about that later, no? Si Ginoong Hesus, nag-ingon sa iyang kapanahonan, if you love me, keep my commandments. Mao kining ginabuhat karon sa mga membro sa salin nga iglesia. On sa tong remnant church, according to prophecy, diya sa Revelation 12:17, they keep the commandments of God. Nagabantay sila sa sugo sa Diyos. And they have the testimony of Jesus. Ang testimony of Jesus is the spirit of prophecy. Tomorrow, I'm going to talk about the spirit of prophecy so that you will know nga ang iglesia ginagiyahan siya sa Ginoo kaysa matag panahon sa panginahanglan sa katawan sa Ginoo throughout salvation history. Doon na gayoy manulunda o manalagna nga ginapadala sa Ginoo. There is always a prophet nga ginapadala niya sa iyang mga katawan to guide them. Of course, nowadays, ang ato guide is the Bible and the Bible alone. Pasalamat kita sa Ginoo nga panahon sa ato karon makabasa na kita sa balaang kasulatan. Not during the dark ages. Kung doon na kay pagbasa, dili ka makadawat niini, ang balaang kasulatan gibutang sa forbidden books. It was not allowed for anybody just to read it. Kay basin mabuang ka, basin dili ka kasabot, og lahi ang imong pagsabot. That is what they taught before. Pero sa balaang kasulatan, if all of these challenges are happening, og mao kini gusto nako no nga sa Friday mahibaw-an gayud nato ang atong papel sa salid nga iglesia. Niya si San Pablo, human sila nag-descend ang Holy Spirit nila as promised by the Lord. Sa diha nga sila kaubad sa mga daghan pa nga mga tinunan, gikunsaran sa balang espiritu. Nagwali sila didto sa katawhan sa Israel. And then diya sa buhat 5, the authorities of the church stopped them. Oy, wala malipay ang simbahan niya ng kapanahonan. Pero si Pedro o ang uban nga mga apostoles nagtubag. Basahin niyo diya sa buhat 5. Ingon ni San Pedro o sa mga apostoles, we ought to obey God rather than men. Mas tumano namo ang Diyos inay kaysa tao mga kaigsunan. Mauusab gana ang akong apilar diya sa matag-usa kanato karon. We ought to obey God rather than men. Kaysa pagkakaron, ang sugo sa Dios gihimo na nga sugo na sa tao. Ang sugo sa Ginoo importante kayo nga gibase nato sa balaang kasulatan. For example, dili ka himo og mga larawan. Ginatudlo na karon mga kaigsunan. For example, ang adlaw nga igpapulay ikapito, sumala sa balaang kasulatan. Ginatudlo lahi. Og lahi ang gikinabuhian karon sa mga katawan. That is why nagaapilar ako kaninyo. If you are watching now, try to think about it.
if you would like eternal life, you should follow Jesus Christ. Sama sa ingon sa usa ka batan-on dito. Magtutudlo, ingon niya kang Ginoong Hesus sa atong introduction kaganina. Unsay akong buhaton aron makapanunod ko sa kinabuhi nga dayon? Ingon ni Hesus, bantahay ang sugo. Mga higala, mga kaigsunan, mga kapaglaom, we know nga kung nagtuman ka sa usa sa balaang kasulatan, imong na lapas ang tanan. Oh, what I mean, kung imong gisupak ang usa, imong gisupak ang tanan. That is biblical. Og siya nga nasayod nga kini maayo apad wala niya gibuhat kini sa iya sala. You heard what the Bible says. Inyong nadungga na karon dinhi sa Hope Channel o later on diya sa YouTube, sa mga radyo karon sa atong mga kapaglaom radio who are monitoring with us. Nasabta nato ang pulong sa Ginoo, and the Lord would like that all of us will obey Him. Sa katapusan, mga kaigsunan, let me share with you what Jesus has said and warned to the people, sa mga katawhan diya. Nga ingon niya, pinaagi sa inyong mga bunga, mailhan ninyo sila. Tanawon na to karon. Why there are so many problems in our societies today? Because people failed to obey the law of God, the commandments of God. People made laws, pero wala nila gituman ang sugo sa Diyos. Makasusubo kini, no? Then sa verse 21, tanawan ninyo sa screen, sa Matthew 7:21, ingon ni Jesus, not everyone who says to me, Lord, Lord, will enter the kingdom of heaven, but only the one who does the will of my Father who is in heaven. That is why that rich young ruler, giingnan ni Ginoong Hesus, if you would like to have life, you keep the commandments of God. Ang pagbantay sa sugo sa Diyos, dili, maunay, gusto sa uban nga, para maluwas sila. No. Ang pagbantay sa sugo sa Diyos is there as a fruitage of our faith relationship to the Lord Jesus Christ, because it will be Jesus who, through the Holy Spirit, will help us obey the commandments of God. Sama sa giingon sa atong leksyon kaganina, ang tanan, gihatagan kitag katungod sa Ginoo, kagahom, nga ato na matuman ang sugo sa Diyos. Well, anyway, ugma atong i-consider ang usa na pod ka karakter sa Remnant Church. Karon ato gi subay ang napulo ka sugo nga basihanan sa pagtuo sa mga membro sa salit nga iglesia. Sumala sa tagna diya sa pinadayag 12:17. Ugma ato tan-awon ang usa ang espiritu sa tagna. Well, friends, si Ginoong Hesus nagsaad sa iyang mga tinunan, let that your heart be troubled. You believe in God, believe also in me. In my Father's house are many mansions. If it were not so, I would have told you, I go to prepare a place for you. And if I go and prepare a place for you, I will come again. This place is in heaven, the third heaven. Nga giingon ni San Pablo, gitawag niya nga paradise. All of those who believe in the Lord Jesus Christ, and all of those who live a lifestyle of obedience to His commandment, will be there in that heavenly home. Gusto nako mga kaigsunan nga kita tanan makig-uban didto sa pagsugat sa Ginoo. Amen? So niining higayuna, I would like to invite everyone to bow their heads, close your eyes as we pray for the Holy Spirit. Our Heavenly Father, we would like to thank you for the presentation tonight, for this episode of the very important point of the character of the remnant. Dear Lord, Thou knowest our televiewers, Thou knowest our hearers, those who watch this episode. Bless them, dear Lord, and have mercy on us, because only You can help us obey the law. As You have said, if you love me, keep my commandments. And our human nature, we cannot do anything about this. But with Your help,
In Jesus Christ, we can do anything. So dear Lord, bless our televiewers, bless What's Hope channel, and may it be that the truth will be inculcated in their minds and they will accept Jesus as their Lord and Savior. It is our desire that when Jesus comes, all of us will be ready. Thus, this episode, preparing the way, the role of the remnant church in the final days. Prepare our hearts for your coming and forgive us our sins. In Jesus' name we pray. Amen.